Yun mga idol, magandang gabi sa inyong lahat mga idol. So, magandang gabi, Luzon, Visayas, Mindanao for today's video. So karon mga idol, mang ilaw na pud ako ng isda. So, nandito na ako sa Pispan, dito lang ako nag-intro mga idol. Yan. So, nandito na ako sa Pispan mga idol. So, shout out no sa lahat ng mga viewers o sa ako ang subscribers. Shout out sa inyo dia mga idol. So, ingat kayo palagi mga idol. Sana ay nasa mabuti kayong kalagayan. So, let's go na mga idol, no? So, sugod na ta. Ako sang ibutang ang akong cellphone diri mga idol. Mga idol, may tilapia doon mga idol, oh. Sana ay matamaan to mga idol. Yan mga idol. Uy. Hindi makawala. Yan mga idol. Laki mga idol, oh. Yan, laki yung tilapia mga idol. Unang tira mga idol. Yan. Lagay natin sa lalagyan mga idol. So doon tayo papunta mga idol. Yan mga idol, oh. Yung pangalawa mga idol. Yan. So doon tayo papunta ngayon mga idol. May mga malalaki mga idol pero na sa sa ilalim ng tunok mga idol ba, Tagalog patinik, tunokon yung pangalan to na kahoy mga idol. Mga idol, oh. Yan, oh. Yan mga idol. Yan, oh. Pangatlo to mga idol. Sana mga idol, no, makarami tayo ngayon mga idol. Uy, may kuray idol, oh. Yan, oh. Nasa mga idol. Yan, oh. Hindi ko makita kasi yung camera ko mga idol nasa akong dughan mga idol ba. So, ako na lang tirahan mga idol kay dili na ako kuan mga idol. Hindi na ako maabot. Kaya madutla ni mga idol. Ayan mga idol, oh. Ayan, oh. Ayan, mga idol, kuray. Kunin natin ito mga idol. Sila sa kuan, lawong kayo mga idol. Yan. Malaki yan mga idol. Yan. Kaso na sila sa ilalom. Yan mga idol. Sapon. May nangiwag dito mga idol. Yan dulo. Yan. Laki. Dito tayo mga idol. Tinaw yung tubig mga idol, no? Yan mga idol, oh. Hindi na maklaro mga idol. Tirahan naman natin. Yan mga idol, kurog-kurog na. Yan. Yan, oh. Muntik pa nakawala mga idol. Pinis mga idol, pinis.
Yung mga idol na sila sa ilalim mga idol. Ano? Tingnan natin dito mga idol. Grabe tunok mga idol eh. Dito mga idol, layo kayo. Tunok manggod. Isug-isuutan mga idol. Grabe kasaw-kasaw dito dapit oh. Sibiri lang kadapit kay tidak ko kay dito, pero di lang makuhan kay nas tunok. Balikan tani unya mga idol o mo kuan tinaw na kay nalubog mo ni kaya ako magiagian mga idol, mga limasag mga idol, mga maliit pa mga idol. Yung mga idol abtik magkaayo. Balik ng mga idol kay kita katabog na kay laom. Bilisura eh. Apa guys tunukon. Mga idol. Murong dari dapit mga idol kay may pulos si mga idol. Para mga idol. Ano? Ang laki yan mga idol. Yan. Yan mga idol. Pasayan. Yan. Yan mga idol. Lambay. Yan mga idol. Yan o. Yan mga idol. Dalawa sila mga idol pero isa lang yung tinirahan ko, yung malaki. Yan o. Yan mga idol o. Yan mga idol. Yan. Nandito po mga idol oh. Dulo. Blurred lang ang camera natin mga idol. Pagpag lang. Yan mga idol. Yan. Yan mga idol oh. Hindi ko na lang napakita sa inyo mga idol pagbira. Yan. Ang daming tilapia dito mga idol. So gawas sa tali mga idol. So pagawas na mga idol no. So balhin taglaing ispat mga idol. Motor ako nabutag na mga idol. Ang tanawag na lakban mga idol. At lakda eh.
Lapos tayo pusunahan mga idol. Yan mga idol. Yan, huli pa sayang mga idol. Sumpo. Yan. So yan mga idol. Wala na akong ipakita ang pagtira mga idol. Ay. Yan. Mga idol, ang laki. Yan. Wala na akong ipakita ang pagtira mga idol. May kuray doon mga idol. Yan. Tamaan sa flashlight mga idol. Ano? Makuha baka nato na karon mga idol. So ako sa mga idol no. Sa matirahan lang ginako ng mga idol. Eh naman sa tunukon o maabot nako ako nang tirahan. Anaon lang nako. Akong tuyo kon diri mga idol. Ndak maabot mga idol. Kuray mga idol, kuray. Ako lang ipana mga idol. Okay, isod mag-ayo ganon kay tunukon. Yan o. Balik na ko diri mga idol no. Manina pormero dire ko sa pag umpisa pa lang mga idol ba. Tilapia mga idol oh, yung natamaan sa flashlight. Tamaan lang sana mga idol. Mga idol kay pababag ba. Yan mga idol oh. Yan. Sapon mga idol. Kanina dire ko. Balik lang ko kay nalubog naman to ganiha. Nanibat man tong mga tilapia ginauban. Karon balik lang ko dire kay balik lang tong mga tilapia kanya manago tong tilapia dis tunukon. Oh, kuha na po mga idol. Hello? O yan mga idol. Lakit na mga idol. Yan mga idol. Igo na naman mga idol. Yan. Walang nakita na sa pagtira mga idol. Kaya akong kumpasan mga idol kay basig makasibat mga idol. So hanap na tayo mga idol. Yay, sira na yung sapatos ko mga idol. Yun mga idol. Medyo gabihin na yun. Karon sana ugasan na yung kuha mga idol. Para mawala ang mga ugasan. May lapok-lapok ani. Abot sa balay. Siya pinisingan lang din siya tubig kan lawasa. Sakto na akong kuha ni mga idol. May kasayan, lapya, masag saka dalawang kuray. Idol malaki yung tilapia mga idol.
ito po mga idol. Yung gabi na yun. Yun mga idol, mauli na ko mga idol, no? So, time check mga idol, no? Alas 8:30 na. So, mauli na ko mga idol, no? Ito na ning last atong motor mga idol. Medyo gabi na yun. Pakita lang ako ni sa inyo. Balay na yung akong kuha mga idol, no? So, let's go. Uli na ka mga idol. Yan mga idol, uli na ta. So, ato na ito mga idol. Yan dari pagabi mga idol kay tawag yung mga iro. Dahil lang tadi masih butas smart pa. So pagawan sa mga idol lo. Apit na alas 9 mga idol. Dalan mga idol, mura kayo na isip tayo, isayo kung kayo tayo ato dagat. So, paliko na tayo mga idol lo. Limbo! Yan! Gulat ka? Ay, perfect name! Tapos ang linis para nagatutin at tapos linis para ay perfect name. So yan mga idol, makita na ang kuha mga idol. So kini mga idol, ako ning ihatag dito sa akong silingan mga idol. Kini mga kuha mga idol. Yan. So karon mga idol, ako sa ihatag dito sa akong silingan. So dili lang ko tapos tong video mga idol, no. So next vlog lang po ta magkita-kita mga idol. So daghan kayong salamat sa inyong paglantaw sa akong video. Thank you.